mo nitohan na, oy. Nawa man nagkanit. Di man ganit ka kasugo. Di man nakli, lugat ka paingon. Ato ko na to siya ilang Sir Marlon na kay mga pusil. Unsa? Mga pusil? Ngano di, daghan na pusil, Senyor Sibyo. Basta kay mao na yung toyo. Kay mao may ganahan sa mga tao aron doon na sila ikasukol sa kidnapper. Unsa, bitaw na inyong amahan eh. Gadako man lang huna-huna. May man sa nanay uy. Aron mahadlok na mga kawatan hasta ang kidnapper. Unya, kitalawan man ng inyong amahan. Di na tulawan na uy. Musukol si tatay basta doon na lang siya pusil. Ay sus, pagtuan na eh. Ay, suguon nung tika. Asa man? Ato ila bising. Ato dito. Kung madayon ba o ano sa sugdan. Ang unsa man eh. Doon naman sa ipatrabaho ko nun ako. Ano kay dadon ta tika. Patabangon tika dito. Karon dayon ko moadto. Ay, oo, ilakaw na. Kay ini ko man na balik dayon. Kay kuyugon tika nga tos lungsod. Balik dayon na. Awan oy. Nagigit mahimo ang imong tuyo. Uy, barag. Ano kung di mahimo, no? Ang kapitana, nay armas. Nakita ng mga tao, ay armas. Tagtanda kong ginuang anak. Awam ti kaso niya, kay kapitan man siya niya. Siya ra sa usa. Di pa nung sila gusto, anak nga, doon ay makigbatok sa mga kidnapper nga mo lukat ag armas. Di lagi na mahimo ang armas noy. Kay labi na naghanta. Supak naman kunas balaod. Abi pa lang niya mga private army ta. Ay, paano? O gusto ka, Senyor Sibyo lang niya sulti eh. Inikabot ato. Mayam kita itong natay armas matay ay kay sus, namiyag yung bans mga kidnapper eh. Ah, napangandoy ng armas eh. Sige na, ako nang sutyan niya sirbi niya. Nya, muarin lang kunin mo ni, mauna lang sa kunoy. Dali makaguli nga. Nana, dahil kay bagong bayaron. Ha? Kay bagong magaminyo, di ba? Ay, makaragyapon ko, katong balay na ko nga. Payag na kong gamay, katong anak ko agis bintana. Tuwagis laklak dito puyo, sad. Tuwas laklak dito. Oo. O, iwan, dili pa dang dimit. Pang di mi pada nga. Kasalaman mi. Ako naman nga sa was laklak. Mao. Mo nang gadali ka, kay tuwas laklak dito. Ah, dili. Nala ko ito. Ay, mga nakit laklak. Ina mga ikaw sa kanang laki. Sakto mo iro. Oh. Kaya mo pa ngayon, yabag naman taong ka na eh. Sige, ayaw dito. Ya, ari na ko nun. Sige. Laklak! Asa may bayan ako eh? Laklak! Magtuman din siya gusto, magtuman din siya gusto. Matay lagi ka laklaka ka. Mataparusan magiti karon. Mataparusan tayo karon. Laklak! Laklak! Iwan yung nakan yun. Ngano man ka noy Dimet? Noy Dimet, Asa may bayan ako? ano ka? Huwag ka kita ni laklak, ma. Galit lang kawa. Ay, hindi ay. Ang puto yata na ni Bayana, oy. Ngano man di ay noy? Ngano man? Ay, sila ka man. Silak kita ba ni Matoy? Gawa na diya si Dina. Anong gingot? Nakaingon man ka taban noy. Kitaban, Mama Baro. Kinuha naman ko din na iyang si Dina. Kaya imposible sa taban noy, uy. Nga namang imposible man. Gitaban yun to. Kaya wala man din eh. Mahimo ba ko din ang magtaban ang managtiayon, uy? Nagtiayon na ba yato sila? Magtiayon lagi. Pero ako naman to silang gibaoran nga. Dili lang ko sa magdog. Yung nagtaba na noon, patilan. Napuskay na yun to. Di man sad mahimo, noy, nga di sila magdug. Kay kinasal na ba yato sila? Dili.
Dili mahimo nga mga anak si Laklak kay bata pa lagi siya. Wapasig! Wapasig! Kung ikamahuan sa mga anak. Tagay lang gud sila kagawasan. Noy, dito ta naman nagtiayon man to sila. Di pa day kaana nga doon na niya kay Apo. Apo ko taon. Nga ilag kong patabangon og atiman na nilang anak. Ilag kong himog sulugon. Nga inigkadag ko. Mukusugay mo sukol. Kalma lang gud, Noy. Ano man dyan ang managtiayon? Matambad man yun na sila. Nga, di day kaganahan nga. Makakita kas imong Apo. Di day kaganahan. Dili! Hindi ko ganahan makita kong apo. Bahala na sila! Lakla! Okay na kay Lakla! Ano man? Nga ito eh. Pasok na ka? Unsa ba? Unsa tawag ka tong hotdog ka? Jumbo to? Oo, daw tayo hotdog. Jumbo. Ya, labi no? Paliti ko balik ha? Oh, siyempre, basta ikaw. Salamat. Ya katuloy pilit-pilit. Katong plansyaw ba, ganahan ka to. Oo, ganahan kayo. Oh. Pindot nga ito parisan sa hotdog. Bitaw. Pero sige lang, kay kana si Martin, magluto mo na ka na Sabado Domingo. Pero glayang adlaw, di ka na sila magluto, kaya wa may karne, good. Na medyo kinang duka, kanang lansyaw og hotdog. Ah, sige lang. Kay palitan lang gyapon ti kaging ato. Pero mahimo gyapon kita rin magluto ato ba? Ang problema lang, kay maglisod ta sa mga sagol ato. Ya, ikaduha sad, pagsaray ihaw. Basta kada Sabado, Domingo, palit-palit ko na film niya. Ulag ki. Sige lang ko pangita! Tok. Ninyo, asa Yan ka, tay. mahisa mo? Patay na tani ron. Karoon lang yung mo makita. Karoon lang yung kalakak. Karoon lang yung kita. Inyo na pong kibudlay, pangita ninyo. Asa na ka mo? Mga pagkaugnaw, di mo tawag kong amahan. Tingin mo bati sa Ay, amahan. siya pala. Ay, yung gawas ha. Bisag pangatsi na lang, pangutot. Ubo. Ay, yung saba. Kaya madunggan niya ka. Ah, pasagdi na siya. Pasagdi na siya. Dihara ka, yung saba ha. Dihara ka, yung gawas. Bahala kung siya may tabo. Pagkamingaw nga palandumon, ning magpuyong mag-inusara. Ayo pa ang dagkong kahoy, kay gialimahan sa dagkong onggoy. Ning bukid nga ako'y lipoyan, pulos lagyog mga silingan. Maayo pa Hoy! ang dagkong Kawatan! kahoy. Hay laklak! Ano sa kawatan? Hinahinay na mo dialog tayo? Hingay ikaw niya ugangan ako nga ako ikiha niya. Ano sa pagturin mo ako? Kawatan? Ano nga rin ko mga hitang laklak dire? Huwag ko kay bawang asas laklak. Ayaw pa, utag maminyo. Kay aron Imong gikawat! Tulisan ka dako ni mong naong tulisan! Mahimong ikiyati kang kidnapping do! Ipapriso ti ka! Ako? Imo ipapreso? O sa'yo pagturin mo na ako? Kawatan? Ngun-ingon pagkikiha ko ni mo kidnapping. Mata pa mo anak kay Kib. Dako naman ko sa laklak. Ang kaso ana, adult nap. Pataka am lagay. Yari ka mangita dire. Wala ko magkawat ato imong anak. Bisa kikasal niya pero di minimo pa ipunon. Kaning naw nga. Dinani ni still. Mangawat tilaklak koy. Kay mong anak mo door tong kalit nako dire. Tungod sa iyang gugma dire nako. Hilas! Ay, nagtatay na ko ha. Oh. Nagsabot ata nga magtatay ko nimo. Ya karon mo ingog kag ayaw na pagtatay nako. Wa kay baruganan. Ay, nagtatay-tatay na ko. Kay kidnapper ka. Itugaan kong hayas laklak. Kay doon na naman ko'y pinuti. Putlan tayo kasi mo. Wa lagi nako datas laklak. Naibili ra to sa inyo. Waman dito. Awambot lang. Basta kay wa jud ko magkawat ato niya. Oy! Ayaw ko gilarates.
Kay natuog ra ko dito. Yan, nangawagtang na imong duha. Ay wa lagi slaklak dere. O gusto ka pangutan-ana mong bayay? Inspeksyon na. La pangutan-ana mong bayay. Nabas laklak niya. Unyahain man di ay. Nga kamura may gasabot-sabot duha. Uy! Ay ko gilara! Ibawa na inyong pattern! Apot lang. Ilayas to. Kaya sa kasal naming duha, imo yung may buwag gun. Ilad ko kay kag batasan gun. Uy daw ha! Mudaot ka rito silaklak unya mamalroris galito. Bantay ka lang yun ako do. Mamalores, bago kita rin pagkakatog. Uy, dito mamalores, oy. Kay ako pa to pakadogumba. Pakadol pa to na ako. Kadang lansyaw. Labi kitong kinaon. Ikaw, tay. Kada hago naman yung ka. Napaghago na lang yun. O gusto ka, agtuas lang Martin. Kaya pagdayon akong uli nga rin, tuwa to pa doon sa laksak sila Martin. Kaya mukaon ko rin sa glansyaw. Hain! Tuwa lagi sila Martin. Ambot, tuwa ka pa to dito. Masuway ka lang gumatuya ka ha. Bantay ka gwa dito ha. Superman, never die, but always fly away. Ma'am! Oy, Bon, Simon. Alagi mo. Kaya lagi mi ma'am, kay wagid may mahimutang mo ay mahitungodan ng kanding lagi. Balakasan ni ma'am tungkol sa nahitabo na ako ba kasi kabaw niya to siya ba. Ngano di ay nakahisgot mo sa kanding sa pakigsulti ninyo niya? Wala man noon pero nangadpas lang ko ma'am ba basi kabaw to siya ma'am ba. May tungot na ng kanding nga. Ang kanding nara ba sa kaywayan na ba? Ma'am, itong giingon ni Lilay, naamuntang suway kadto ni Simon. Kami ang masusi rito. Gitaguan lagi kuno sa mga rebelde. Pero hinoon, na may gisugo na sad si Lilay sa pagsusi na sa didto. Mga to namin si Bonnie ma'am. Para mapalayo na sa peligro ang kanding. Mahimo ra man ninyo susihon didto. Pero ato sa tong pabuton ang gisugo ni Lilay. Pero ma'am, doon na po ko lang sulti, ma'am. Unsa man? Takdol na ra ba, ma'am? Mga tulo ka adlaw gikan karon. Ana, mabugan na pud ang kanding ug kwarta. Amo na nang gitanang sa kalendaryo mo. Atong naguybis. Kwarta na sana. Ah, sige, maadto ko ana. Nya, Bon, sa pagkakaroon babantay gyud yung maayo ang kanding ha kanang wa gyud makabantay. Nya, mahitungod sa inyong tinguha sa pag-atos dapit sa Karagala, bota lang niya ako pagtugot. Musta man lang ka, mag. O lagi part, wala lagi mailahan part nga. Modto sila. Ay na lang pagbalik dito part. Ay sigbalik dito. Wala to na to. Nga mo, dalas lang kwarta dito. Sakto ginang ididihan. Antay matong timingon. Ay mayo part, maglakaw ta. Kano sa? Ugma! Asam ta? Ikaw? Ano biranan? Dili, ayaw. Sa di na magdali-dali. Ikaw adto ka sa lungsod. Maniid ka kung naabay mo tumod sa usan nila nga tos bangko. Tos bangko? Oo. Nya ikaw asam ka? Ako adala ko sa balay lang Simon, anak paandaw lang ko. Maniid din sa ko dito. Mas may part kay murag wa pa kumpay nakailag itin mo. Pero ay kumpiyansang Simon part. O dili kung kumpiyansa. Ilabi kito nimo. Kung magatubang mi, muli namin sa ko. May priya nimo nga nanawang dagway nimo ay. Pulis maot kayo. Nangako part, akong tuyo dito. Ako itong amsundan ang babae. Magsunod-sunod ka ng bayana? Oo. Ibog ka? Patay kang mayang, Bart. Patay kang mayang. Buhang na gini mo. Sus. Dungag-dungag lang na squad-on ang babae, Bart. Uy. Bagay, babae. Dungag-dungas squad-on. Tanawag ako? Why, babae? Pero na squad-on. Mao na diha. Di gyud ta motugot part. Nga di na to may bawan ang ilang sekreto. Oh, na, Part. Paham, Jai. Nya,
Magdato kita. Ha? Dato ta? Oo.